Nganong eggplant man ang talong nga wala may itlog ana. I-search na to be. Kaya nagpakapon man siya. Kapoy! Kapoy! Hi guys! So finally, nanagita sa itong very first vlog titled Answering Your Weird Bisaya Questions. So, last day, nagpost ko sa Facebook og nag-ask ko sa Facebook og mga unsa man good. Nag-ask ko sa Facebook unsa ilang mga weird Bisaya questions. Pag naay mga ubay-ubay nga nag-comment og isa-isa ko natugtubag. Let's go! First of all, ayaw mong kalimot og like, subscribe, or share kay this is not the last time nga mag-game ko vlog. Malamang no, first vlog ganito. Malamang. This is just the beginning. O kung ganahan mo, go. Kung di mo ganahan sa ako, sinsya na. Saan taman, madyo ulaw sa camera. Dito ta sa mga masuporta. So, magsugod na ta. So, magsugod na tagtubag, mga kababayan. Ani ata, diri sa atong pagtubag. Magsugod ta sa pinakauna nga comment from Kirby Manzon. Nganong ang tanan maayo ra sa sugod? Ako man kanta. Kanta na ko ni nga pa na-release guys. Para tubagon na siya nganong tanan maayo sa sugod na ditong tubag. Yeah, okay. Next ta kay Pigeon Puno. What is your dream while dreaming in your dreams? Unsa daw akong damgo while gadamgo ko sa akong mga damgo? Wako kabalo. Pero kung nakauban ako nimo matog, ginadaman ko. Next ta kay Efraim Pontillas. Unsay pilion nimo? Ilado ka sa inyong barangay nga Kawatan or ilado ka sa inyong barangay nga Bawog Ilok? Kaning duha, parehas ra ni sila. Ang Kawatan, mangawat og gamit. Ang Bawog Ilok, mangawat og humot nga hangin. Let's go. Kay Sir Ruel Aswar, nganong mga gwapo man karon ang composer og ang singer sa new generation? Muna itutubag sir, sakto ka diha. Chloe Munyon, nganong lami mangyud ang ginadili? Ano lami mangyud ang ginadili? Ano lami mangyud ang ginadili? Ano lami mangyud ang ginadili? Kanta man yoy, bawal na kay play kay basi mo copyright ta, pero para itubag nganong lami mangyud ang ginadili. Oh, pundi ko pangutanan na naman. Ang mga pagkaon nga lami, maoy mga bawal, maoy mga di pwede. Pero kana mga Caesar salad, mga salad-salad, green salad, maoy mahal. Ambot. Ano lamig mangyud ang ginadili? Ano lamig mangyud ang ginadili? Kay Christine Carbajosa, kung init daw kaayo, tinuod ba nga gikasala mga tikbalang? Kahapon, ani man aw. Kung naga ng kaslon, excited ginatanan mga to, di ba? Ang mga tikbalang, ga-invite po na sila mga kapatikbalang. Og, kabalo ka, nga ang mga kabayo, pag ma-excited na sila, makaihi na sila. Siyempre, dagan man kaayog mga kabayo, makaihi na sila. Maunang init ulan. Munang init ang ulan kay mga ihi na sila sa tikbalang. Let's proceed with Van Mangron. Kanong eggplant man ang talong nga wala may itlog ana. I-search na to be. Nganong wala itlog ang eggplant? Ngano kay nagpakapon man siya. E.F. Salcedo, ngano man. Wala lang. Jeremy Cal Malupa ang atong Jose Rizal. Ano yung pangutan na Mark? Kung ang eroplano na kapitan naapod na kagawad? Siyempre. Always good na kagawad ang kapitan. O kinsa ang mga kagawad? Mao nang mga stewardess o steward. Mo na pag mosul kag eroplano, mugrit kina sila sa imo. Next, direta kay Tadashi Gray. Kung kauno nimo ang pack lunch sa pamahaw, pack lunch bagihapoy tawagan na dili na. Tawagan na panus. Ngano man nimo gikaon og udto? Next is kay Dayan. Ngano ang kulot og buhok magpa-straight tas ang straight kay magpakulot man jud. Kay wala may contentment ang walay contentment ang tao. Pindi na lang na sa imo. Ang half sa imong buhok i-straight na lang. Manya ang half pod ikulot. Nakasibag kag kurta, dili pa kasig pasalon. Brainy. Ang pinaka last question na to guys is from Shaira. Nganong kulang ang pansit canton kung regular size pero kung i-jumbo size nimo kay sumul daw. Ang pansit pampahaba ng buhay o para mas taas na kinabuhi, gi-jumbo nila. Magpasalamato na lang kita. Brainy. Mura to siya ang mga questions. Mura to siya for now and nakoy mga upcoming mga vlogs, travel vlogs and so many vlogs to come. Og mura to guys sa karon lang. Bye bye guys.